is redeeming the time because the days are evil. Redeeming the time. Kaning redeeming the time mga igso ng meaning and kana bitong atong ayuhon klaruhon wala dili na to usikan ba atong panahon karon. Amen. Dili ta magsayang-sayang mga igso o mga oras ngadto sa mga butang na walay hinungdan. Amen. Kung dili ang tanan natong pagabuhaton every single day, moment, hours, mahimo, seconds and minutes kanang malipay ang Ginoo. Nano man pastor, balik ko nang pagbasa ang Episo 5 Aristas sa Distais, ingon diri ingon si Pablo ngadto sa taga Episo, ayuha paggamit ang inyong panahon kay dapitan kining mga adlaw. Kisay mo tuo igsoon nga dapitan kining mga adlaw. Grabe ka dapitan. Kabalo ba mong igsoon nga usa sa hinungdan kay ngana sila kay way nagsulti nila. Usa sa hinungdan nga ning dagsa na karon ang kadauntan mga igsoon tungod kay way na share nila sa pulong sa Ginoo. Grabe mga igsoon kadauntan ang panahon karon. I-connect daw nato ang 2 Timothy chapter 3. Igsoon na po diri. Sa adlaw sa katapusan, mauna na siya mga igsoon. Grabe na mga bangis na kay mga tao. Ipalabi ang ilang kaugalingong kalipay, nagnauna sa kwarta, grabe mga igsoon. Ito nang balik ko ng ingon si Pablo, nga ayuha paggamit ang inyong panahon. No, ayaw, sige, ayaw sayangin. Kaya kagaya mga bata, no, nabuha na yung cellphone. Nagsige, nagtuwa na nasa worship team, kung ba, saan ka na, di ba? Nagkan kayong sayang ang oras sa mga butang, na walay hinungdan. Kung rin ni Pablo mga igsoon, ayaw sayangin, ayaw usiki, kundili, ayuha paggamit ang inyong panahon. Ang gusto ipapot ni Pablo mga igsoon nga, in everything we do, every day, every second, every hour, suno na adaan kung naimaya bang ginawa na. Kung naimaya si Lord na meaning, huwag niyo mong sige ang iyong panahon. Amen. Gusto ka social media ron, nga ako nabantayan. Murag na nagkuha o linaw ang mga youth karon. Daghan ka gisaya, paminaw mga igsoon, daghan mo gisaya ng mga oras sa mga buntang nga way hinungdan. Kabalo ka po nga daghan mo nangamatay ang mga oras sa nangamatay na wala kay bahaw sa kamatuoran. Nagpagkabana bataan ang mga naitabo kaya social media. Iyong silingan kasi kahubog ka na lang nagpagkabana baka. Imong higala igsoon nga kadaan ma-depress, butan ko yan, musuyok tayo, utang tanduay, mag-bitsok kiri ito sa iwaton. Nagpagkabana bata sa ilang himtag. Karon igsoon kay niingon man diri nga the days are evil. So kaya gibuhaton. Sa itong atong Biblia sa Roma 12:21, ayaw padaog sa dautan, hinoon, ang dautan, pinaagi sa maayo. Amen. Ang dautan, pinaagi sa maayo. Ito yung tapat, ang dautan. Yes, atong nakita ang palibot nga grabe na kadautan, igsoon. No? Atong makita karon ang mga managuyab nga normal na ang premarital sex. Normal na maglibin-libin. Even Christians. Yung ringo na balang kasulatan ringo si Pablo, nga dagpo na ito na sila. Kung kamo mga Kristohanon, mga young people, nga amoy uyab, ipakita nga na may tapo ninyo, inikasal na ninyo. Amen. Saon na ito, nga mga daog na ito ang dautan, kamisabay na sa ilang binuhatan. Ang prinsipyo mga igsoon, mauni. Kabahalang ikaw na lang gusto na naglakaw, katawaan ka, basta ning sunod ka sa Ginoo. Kaysa ning sabay ka sa kadaghanan, ang magkuha ni mong simpatiya. So, kung naging ni Pablo igsoon, overcome evil with good. Kung pasabot igsoon, paminaw, kanawa ko, panakod, di kay ikaw na magpatakod. Ang ingon din ni Pablo igsoon, yes, ang kalibutan, hit-hit na kay karon. Yes, grabe na kayo ang level up na ang kadautan igsoon. Pero atong daguna, pinagis pagbuhat ng maayo. Palakita. So, bahalang ikaw na lang usa, nagbuhat ang maayo. Bahalang mabangga na nimo imong mga higala, imong pamilya, basta wala nimo gibangga ang Ginoo. Mao nay kuyaw kay uban karon, naamay mga tao nga Christians but man prayer gyud sila. Kung ilang yung pingan daw ilang pagkristohanon mga way mabanggaan sa iyo, gyud na adyo tayo nga makabangga gyud na. Kay mabaro pa yun sa katuuran. Pero kung magpauyon-uyon kaning kalibutan nga grabe na kadautan, wa kay mabangga igsoon, pero na kay gibangga ang Ginoo. Amen. Sumori gingon mga igsoon nga overcome evil with good. Number 2, Matthew 5:16.
Kaya mao na mga nagsuot, pinaka-paborito na mo ng mga verse. Mao niya ang usa sa the best way to kana bitaw nga aron atong makuha na igsuot. Ato ni i-counter ni gitawag og the days are evil. Yes, tinuod nga the days are evil, pero pasidlak ka, pasigayon so gaon sa Ginoo ni Jesus mga igsuot. No? Pasidlak, no? In the same way, let your light shine before men so that they may see your good works. Amen? And then after that, they will glorify your Father which is in heaven. Mao na atong buhaton igsuon. Kay daghang mga Kristiyano na nagpundo kanunay sa simbahan. Nagpundo sa mga prayer meeting pag-study pero wa ingadto sa gitngit. Kaya bago pa maigsuon nga di mo may bawaan nga hayag kung namo sa hayag. Ang daotan, magpabiling daotan, hangtod dili nimo pasigaon na imong sugat. Magpabiling sila igsuon nga wa katuod sa ilang agianan. Kinahanglan nga kita may magdala sa kahayag. Matthew 5:16 igsuon. Atong dalo ng atong torch, atong suga, atong lamparilya, at least kahayag igsuon. Ang mga tao nga nasa kagitngit, hangtod dili na nimo wa kay intention nga mudungol diha. Di sila katuod sa saktong dalan kay naa ba day katuod mulakaw bungit-ngit ang agianan. Usahay sa kusa kaswito niya sa agianan igsuon bungit-ngit, madamag pa na siya kay nanay magday tuod dito. Amen. Makatuod lang na siya sa saktong agianan padung sa kinabuhing walay katapusan kung atong pasigaon ang atong mga sugat. Amen. Ingon si Jesus, ako ang kahayag ng kalibutan. Ug ang kahayag na nakanimo karon pamutana ipasidlak ba na nimo o imong gitaguan sa diyang naa ka sa mga dili magtotoo. Igsuon dili sila makibalo sa saktong dalan hangtod nga way mong iwag sa ilang tiil lapit. Way mo sangya, way mo share nila igsuon. Amen. O kisa rin mo share. Ikaw na kita na nakaibawa sa kamatuoran. Listen po kayo mo share katong buktabon nga ang bukta ni iya ang bukta na nahuog na sila res magpag. Kita nga naukap ang atong mga mata sa kamatuoran. Kita nga ibaw kung asa mo lingko, asa mo dritso, way mo giya nila. Amen. Pasigaan ang imong mga sugat. Ignay mong tapad pasigaan. Amen. Because the days are evil. Kita igsoon wa man kata sa evil din aton pasidlak sa kahayag. Matthew 5:16, be a light bearer. Unsa man ang light bearer? Pastor kana kita may magdala sa kahayag ba? No? Kay bawo ka ngit-ngit atong iwagan pasigaan. Pasidlak ka si Kristo nga naa sa imong kasing-kasing karon. Hallelujah. God is here, the Holy Spirit is here. So then we're gonna sing this. Ibutang imong kamot palihog sa imong lugar igsoon. Yes, Lord. I can make it with all Amen. Lord, hindi mo nakita, ilahang kasing-kasing na rin din mo. Di pakita ka nila, Lord.